Aniya na mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Pagmuntar og truck lane ug pagpatuman og one-way sa pipila ka dalan sa Davao City. Ginaruso ngadto sa City Council aron maminusan ang bugat nga dagan sa trapiko sa syudad. Pekeng NBI agent ginapangita na sa otoridad sa Iligan City human gireklamo sa usa ka langyaw nga giingong gi-scam niini. Kanhi Pangulong Rodrigo Duterte wala sa saktong kondisyon sa panglawas aron moatubang sa hearing sa ICC, sumala siyang abogado nga si Attorney Nicholas Kaufman. Karong Thyroid Cancer Awareness Month, tambag sa mga espesyalista nga kung dunay bukol nga makapa sa liog, gilayon kining ipakonsulta. Moabot sa 50 centavos kada litro nga pagsaka sa presyo sa gasolina ug diesel, posibleng ipatuman sunod semana. Majestic Daw Fall sa Samal Island sa Davao del Norte. Perfect nga laagan karong weekend.